bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahot ikuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahot ikuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Paglukso ikabalos ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong lumanon, ang kasulatan nagingon kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kusog kadasig sa matag usa. Ug sa ato karong nga panag-uban nato ning sugdan diha sa pagdangop, pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo ang matag usa nga muhatag ayon kitag mga pagdaig, muhatod gayud kitag mga pagpasalamat, pagpasidungog ngadto sa atong buhi nga Dios. Diha sa atong mga pag-ampo, mga kaigsuonan, ato siyang daygon, ato siyang pasalamatan sa iyang pagkamaayo ug sa iyang pagkamatinud-anon sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban kanamo, nagpanalangin kanamong tanan, Dios nga mao'y nagsupply sa tanan nga gikinahanglan sa kinabuhi sa tao nga misalig midangop kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman, ug salamat Amahan Dios nga magkagagahom sa imuhang pagkamatinud-anon sa imong mga pulong din among nasinatian ang kunubatunan ang mga pulog mga mensahe nga imong gisaad kanamo. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo din ang amo karong panag-uban
Dunay pinasayng pabor panalangin nga gikan kanimo nga among masinati ag maangkog madawat sa among pagduol kanimo. I-bless kini matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw dalaygon ang Dios. Maayong buntag, maayong pakiguban sa ato mga suking tigpaminaw o sa tanan nga naka tune in na sa ato ang FM station 101.3. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin pag-ayo. Og maayong pakiguban, happy watching sa atong igsuon si Brother Moses Cardinte og sa tanan nga mga Tivilieres family, sa tanang mga Tinoyo family. Tamayo family, maayong buntag, maayong pagiguban. Dalaygon ang Dios sa walay hunong niyang pagsupply o pag-atiman kanato. Ug maayong pagiguban sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato ang live FB mga igsuon. Bisitahi ang ato ang Facebook account, ang pulong mo kinabuhi ko, alang sa atong mga suking tigpaminaw, mga pinalanggang listeners sa Shine FM 101.3. O ilabi na sa ato ang mga suking tagpaminaw nga nanukadiha sa Tanhay 95.3 Shine FM. Dalaygon ang Dios. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, ilabi na ni Stick Seal. Maayong buntag og request ug song nga tanang ikaw mo kanta, pastor. Kanang ikaw mo kanta. Ang title, Ikaw ang Dalan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kita na podcast live ni mo, bro. Salamat kaayo. Kay ikaw ang dalan. Ako kuno ni nga pangitaon diri ha. Kay ko kabisado ani nga kanta nga ikaw ang dalan. Ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ako ra siguro ni nga patukaron diri sa ato ang programa ang ikaw ang dalan. Si Lindina Gabotero matud pa, good morning pastor. Salamat nakabantay ko sa imuhang pagsugod sa live. Buluhaton sa Ginoo, God bless sa tanan nga imuhang gidumala from Eternal Tabuan, Bayawan City. Request kog awit makalangit, itataas kita. Okay, ako ni nga taga pagdagan. Mayong pakiguban ni Romy Dakias, mayong buntag pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat pastor kay makakaon nami og pulong sa Dios karong buntaga. Request kog song pastor, ang angayang simbahon. ang pagsayaw, ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat,
Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Maribel Ilogon. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo, makapiminaw na po sa pulong sa Ginoo. Mayong morning ni Joel James si Pancio o ni Jennifer Panoncilio Pangan. Maayo ang Dios ning taknaa sa kabuntagon. Request ko og song milagroso ka nga Dios na minaw ko, Pastor. Kapalos ko ang pag-awit, kapalos ko mga pantayin. Mayong pakiguban, maayong pagpaminaw, ilabi na sa atong igsuon nga si Jubilin Felix. Maayong puntag ninyong tanan. Dalaygon ang Dios. Ikaw ang dalan, diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong morning. Pag-usap ni Joel James si Pancio og ni Maribel Ilogon. Pa-request ko, Pastor, kaayuhan sa among panglawas sa akong pamilya, labi na sa akong ginikanan og akong anak watching from Qatar. Ang presensya mo. Good morning ni Sister Bernadette Alsola. Maayong buntag, Pastor. Dalaygon ang Dios makapaminaw na punta sa ihang balaang pulong. Request ko, Pastor, awit makalangit magpagkamaayo mo, Jesus. Ikaw ang dalan, pangatuuran, ang kinabuhing walay katapusan. Mayong pakiguban ni GC Capolio o si Ilami El Sansalian. Good morning, Pastor. Request og Jesus salamat. Og ni gikan ni Isadora Patagan na request awit makalang request complete healing. Nabuhay ka na ako. Wala nilain pa nga sangpitong ko sa akong kalistanan. Mayong pakiguban ni Jubilin Felix. Pastor, salamat sa imong mga pag-ampo sa akong mga best friend nga nag-flight kagahapon adlaw. Himaya sa Dios, safety sila nga nagbiyahe padung sa Riyadh, Saudi Riyadh. Pastor, salamat sa imong mga pag-ampo, Pastor, nga ang Dios nga karon tuan na sila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga amo karon. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga nagtubag sa ato mga pag-ampo. Mayong pagpaminaw ni Charami Monderis. Maayong butag, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Uban sa imong pamilya. God bless po. Jennifer Asensio. Hello, Pastor. Request kong song Siya ay si Jesus by Junri Umana. buntag matod pa ni Jubilins pagkamaayo sa Ginoo. Amen.
Si Sister Bernadette Alsola, maayong buntag Pastor Dalaygon, ang Dios makapaminaw ako naning nabasa. Kung wala ka. Si Jennifer, matot pa ready namin ang minaw nimo Pastor. Si Ginaline Villaera, good morning Pastor Gideon, request kog awit ang magpadayon. Ikaw ang dahilan kapag umuran ang kinabuhi, walay katapusan, naghahatag ko, paglaong ka na ako. Good morning, Misa ni Chuchi Espina. Maayong buntag Pastor, salamat sa Rio. May buntag ni Gigi Mays og maayong pakig-uban usab ni Elena. Hello Pastor Gideon, maayong buntag sa imong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Og sa tanan nga mga kaigsunan ko diha kang Kristo, maayong buntag nga naga-view sa imuhang live Pastor. Sa nagapaminaw usab sa radio set nimo Pastor sa 101.3 Shine FM. God bless you always Pastor and your family. And also sa ato mga pinalangga ang mga suking tigpaminaw nga nagpaminawan sa Shine FM 95.3 diha sa City of Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay, Negros Oriental. Mayo nga pagiguban ni Lorna Ravillesa. Good morning Pastor Gideon, tanaw nasad ko live. I bless this beautiful morning and beautiful message, malipay jud ko, daghan kaayo ko makatunan sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord now and forever. One sing from Minglanilla, Cebu. Awit makalangit itataas kita diri lamang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pakiguban ni Mel Sabroso. Good morning Pastor, salamat sa Ginoo, lain asab nga kinabuhi iyang gihatag natong tanan. Minaw mi diri sa Gorgios View, sa may view, hallelujah. Gikan ni Prince Bindolo, matud pa maayong butag Pastor, og ang tibok nimong pamilya Pastor, og sa tanang nagtan-aw karon sa imong live Pastor, God bless. Pastor, request ko kanta, inspirasyon ka, gikan ni Prince Bindulo. Sa puso ko itataas kita. Paayong pagiguban ni Lorna Lee Abaw og ni Sister Gingging Simpro ni watching right now.
Sister Teresa Liz, maayong buntag pastor ni ako. Naminaw nimo pastor. Naghigda ko pastor kay gahapon pastor nagdialysis ko pag human ako halos dili ko kalakaw. Pastor, iapil ko sa pag-ampo nga ma-okay. Salamat. Okay, salamat ang Dios magatubag sa itong mga hangyo. Sister Teresa. Walay laing itataas sa ato ang kinabuhi. Siya lamang nga Dios ang lagi nating itataas. Lahat na ating magagawa o nagawa, siya ang ating pupurihin. Maraming salamat sa mga awit na makalangit. Dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pagpanalangin sa matagusan. Kung doon na mo'y mga pangutana o kaha mga prayer request, mga awit makalangit nga gusto ninyong madunggan diri sa atong panaguban, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato ang programa. Pinaagi sa inyong pagatong mga mensahe diri sa ato ang FB account, ang pulong mo kinabuhi. Mayong buntag ni Rina Tada. Good morning pastor. O sa Ginoo nag-live na pod ka. Na-addict na kog sigig paminaw sa imong live. God bless. Kuyaw sad kayo ang term. Imuhang term nga gigamit na addict man gyud. Kanang buhat na sa kanang kuana sa presensya sa Ginoo. Kana bitawng uhaw ka kanunay sa mga mensahe sa Dios. Kanang pulong na adik kuana siya pulong ng kalibutanon. Ang angay gamiton kanang gimingaw o kanang uhaw sa pulong sa Ginoo. Awit makalangit ang angayang simbahon diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Pastor Sapri Candelario, maayong butag Pastor Gideon on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanay City. O God bless everyone o sa tanan nga nag sunod sa programang pulong mo kinabuhi. Maayong butag sa tanan. Si Jubilin Felix, Pastor Gideon, na alagi mediri na minaw sa imo ang mga mensaheng langit noon. Pastor, request ko, Pastor, na pagkamaayo mo, Jesus. Sunod sa milagroso, ako nang giandam diri ang imong gi-request, Sister Jubilin, ang pagkamaayo mo, Jesus. Si GRG Lumna, good morning, Pastor. Salamat sa paminaw na usab kita diha sa pulong sa Ginoo. Request kog song, Pastor, Labaw sa Gipangandoy. Salamat, Pastor, and God bless watching from Katipunan, Zamboanga del Norte. Mayong pagpaminaw, matod pa ni Gigi Mays, pwede request, Pastor, mayakap ka. Salamat and God bless. Good morning ni Sister Gingging Simpron. Good morning, Pastor. Salamat kaayo sa mga kaayo sa Ginoo nga iyang gipiyal sa atong kinabuhi. I-bless ang tanang tao nga musunod sa pulong sa Ginoo. O ikinabuhi gayod ang pulong sa Dios. Request kog awit makalangit, Pastor, dito sa cross. Salamat and God bless. Kada po sa gugma mo, walay katapusan, ang pagkagamhanan mo, ikaw lang yun o Diyos, ang ayang simbahan ko. Walay katapusan, napagpasalamat, ikaw alagaan
Akong gidasing matag usa nga inyong i-share ang ato ang programa sa inyong mga kailag higala ilabi na gyud sa inyong pamilya. Mayo nga pagpaminaw ni Jennifer Camacho. Good morning, Pastor, sa tanang listeners nimo. Request song, Pastor, copy ako. Salamat and God bless. Salamat kayo, Pastor, request og Laho, Thailand. Gikan ni Sister Teresa. Umayo nga buntag may pakiguba ni Darcharina Magaliano uba ni Brother Chunas diha sa Carbon, Sipo. Mayo nga pagiguban ni Leonardo og ni Estrella Baloran. Morning, Pastor. God bless nimo og sa Kabankalan. Siya ila tatay Jermaine og nanay Julita og sa uban pa dito sa bantayan nga nagsunod sa imong programa. Mayo nga pakiguban nga ilabi na sa ugangan papabinbin nga naminaw usab sila uba ni Brother Jewel og Daikora ng mga Dinoyo family. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Alboris. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakaapas nagyud ko, Pastor, sa imong live. Kay na masilong pa ko sa hayo, Pastor. God bless sa tanan. Pagkagugihan sa atong igsuon. Inaron gyud mga kaigsuonan, mga alas 10, alas 9, alas 10, wa na sigurado pasilong na gyud ang mga hayupan. Kay pertigyong inita karong mga panahon na. Salamat mi sa Ginoo, salamat nga karong adlaw sa amo ang lugar daghan-daghan ng dagom kaysa miaging adlaw kagahapon grabe ka inita. Awit makalangit diri sa ato nga programa, milagroso o maniini ang pagkamaayo mo, Hesus. Si Ifabol Joey, good morning po, Pastor. Request ko panahon na lang nahibilin. Good morning ni Rin Dundi. Matod pa. Good morning, Pastor. Request kong song Goodness of God Bisaya. Mayo nga pagiguban ni Melvin Valente og ni Daniel P. Oga. Good morning, ang Dios magpanalangin. Paki-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi. Makahatag natog kaayuhan. Mabot ang panahon mga kaigsunan ang kwarta di makaluwas og dili makatabang sa tuwa. Walay laing makatabang kun dili ang presensya sa atong Ginoo. Ang Dios lamang mo'y makatabang sa tanang sitwasyon. Tanang mga butang sa lapi, bulawan, tanan nga naa sa kalibutan. Mga kaigsunan mo abot yun ang panahon nga kanang tanan way kapuslanan. Dili makatabang o dili makaluwas sa atong ginabuhi. Kay ang Dios lamang may makatabang makaluwas sa matag-usa kanato. Milagroso ang atong Dios. Ato na bakining nasinatian, ato na bakining namatnunan sa kadaghang mga panahon nga atong nasinatian ang kalisdanan, kagutom og balatian, kasakit uban pa nga nasinatian sa atong pagpuyos kalibutan. Nakalabang ta o karon mga kaigsuonan nagpalipayon og nagmadaugot ta tungod nas pagkamilagroso sa Dios. Kay kun wala pa magmilagro ang Dios sa atong ginabuhi, dili ta magkaila, dili ta mag-uban ini mao programa nga naghatag og katin-awan og klaro nga mga minsay gikan sa amahan.
kay ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko walay laing gideliver gihatod nganhi sa atong matag kasing-kasing kundili ang hingpit nga mga plano o mga saad sa Ginoo. Mga pulong sa Ginoo ang gisgutan dinhi diha sa mga pulong sa Dios naa ang panalangin, naa ang kadaugan, naa ang kaluwasan ug labaw sa tanan kasiguruhan. Kalinaw o kalipay mao'y saad sa atong Dios. O ato lamang masinatian kon atong namatikdan nga ang pagkamilagroso sa Dios kanunay nag-uban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanang nag-share sa ato nga programa. Ang Dios nga atong gilagaran nakakita sa matag-usa nato kakinabuhi. Siya magaganti sumala sa atong nahimo og nabuhat samtang naapatas sa kalibutan. Awit makalangit mga kaigsonan diri sa atong programa ang pagkamaayo mo by sa mani Simbang Bisaya. Ki ako ani nga tagaan og pagtagaan ang pagkamaayo mo. Sa goodness of God, request dere sa ato ang programa. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban. Sunod ani mga kaigsuonan, si Jesus, siya si Jesus, niya ang magpadayon. Gikan sa ako Niya sunod, inspirasyon ka. hantod sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo mo. Nunay kang matino damo, nunay kang maayo ka na ako. Tud ako may gininawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Nagagisa ang ingin, nagauban, masuot kaysa sa tanan, kay ikaw ang ama, akong iyong pinangga, nabuhi ko sa
pagkamaayo mo. Hallelujah. Kanunay kang matinudan, nunay kang maayo ka nako. Mayo nga pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Pastor, salamat kayo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi nga naa ka gipadala nga makapatagbaw sa kamingaw namo sa pulong sa Ginoo. Kay Ginoo nga sa mani Ginoo nga mao among ginauhawan tinuod gyud. Amen. Mayong buntang, mayong pagpaminaw ni Sister Teresa Masangid og ni Rachel Gaba Singgit og ni Norbita Yutratsi. Good morning, Pastor, og sa tanang nagsunod ni imong programa. Request box song sa kagawasan by MG Flores. Salamat, Pastor, and God bless. Oras sa ato ang programa alas 10:41 og sunod sa awit mga kaigsonan, siya si Jesus wato na ta sa pulong sa Ginoo. Akong tagaan og pagtagad ang awit makalangit, siya si Jesus. Humanani mo ato na ta sa pulong sa Ginoo diha sa Roma 13. Merong suliran, wala sa iyong Napay mga awit magalangit nga gi-request ang magpadayon, inspirasyon, labaw sa gipangandoy, mayakap ka, kupti ako, lahutay, og panahon na lang nahibilin og dito sa cross. Uban siguro nga mga awit mga kaigsunan, dili na nako mapatukar, pero kung doon na pa'y panahon, oras sa atong panag-uban, human sa mga pulong sa Dios nga ato karong hisgutan, ato ng tagaan. Lamang mga kaigsunan, ato gyung unahon ato ang yung siguruhon nga doon na tayo masabtan o makatunan sa atong panag-uban aron dili mahimong kawang ang atong pagtuon sa balaang kasulatan. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan nga ang pulong sa Dios maoy atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios maoy ato ang kadaugan, kaluwasan, kasiguruhan. Kay diha sa pulong sa Dios, ikaw ug ako sa Dios kita kihinluan. Siya nung kailangan sa oras ng iyong kagipitan, di kanya pababayaan at kailan may di kanya iiwan. Suliranin mo'y kanyang lulunasan, manalig ka lamang. Bisan unsay mga problema, sulbaro na sa Ginoo basta mosalig ra gyud ta. Adunay mga panahon nga aduna tay mga suliran, usahay wala gyoy mutagad. Apan atong hinumduman ang Dios kanunay nagkulat. Kung kanus at amuduol kaniya, dili kita pakyason. Saan sa Ginoo? Duol lamang pagsalig, dili kita niya pakyasan. Happy watching, happy listening ni Norbita o ni Francis Ralph. Mayo nga pakiguban sa atong igsuon nga Giapo sa Buanga del Sur. Mayo nga pakiguban ni Jerly Salvia Pigalan, si Jason Pakulanang. Mayo nga buntag matod pa. Dalay ko ng Dios sa imong kinabuhi nga hangtod sa matuod, naghatod sa matuod nga pulong sa Dios sa tinaw gayod nga kahayag ani. Request kog awit makalangit dili ka bayran. Si Jubilin Felix, walay katapusan sa pagkamaayo mo Ginoo. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa imong pagkamaayo. Amen, no? Atong hinumduman mga kaigsuonan, kinsa ang makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo? Kinsa ganito? Katubang mga tao nga wala magsunod sa pulong sa Dios.
Makasinati ba ang tao sa pagkamaayo sa Dios kato mga tao nga kulang ang ilahang pagtuo, kulang ang ilang pagsalig, kulang ang ilahang kana bitawng dili hingpit ang ilang pagsubay sa pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios giklaro diha ang mga pamaagi. Kumbaga kung dili ta makasunod sa hingpit nga pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, mabati bakaha nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Ato kunong tan-aon kinsa ang tinuod og dunay kasiguruhan nga makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang Bible mga kaigsuonan mao'y musugilon kanatog mutug-an kung kinsa gyud nga mga taong makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Kung duna kay Bible, palihog ablihi diha sa libro sa mga Salmo, kapitulo 18 bersikulo 25 nag-ingon. 25. O Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo, og maayo ka ni atong hingpit sa mga putli-putli ka apan makikbatok ka sa mga dautan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mao nay rason nganong si Jesus makusganon kaayo nga nagtudlo sa iya mga tinun-an nga dili gayud ta magbuhat og dautan, og dili na gyud nato tugutan nga magbuhat pagsala. Kay ang Dios nga atong gilagaran nga amahan nga naa sa kalangitan, makigbatok siya kontra niya ang mga taong dautan. Mabot gani ang panahon yang hukpag silutan, maubitaw ng ikaw ug ako samtang naatas sa Ginoo, makinabuhi tang matarong og balaan aron duulta sa iyang pagkamaayo. Kini inyong igsuon kanunay nagdasig nagpahinumdom pinaagi sa balang espiritu nga nia uban kanato nini maong programa ang pulong mo kinabuhi. Kumuingon paningkamuti ang pagkinabuhing maayo og hingpit atubangan sa Ginoo. Okay, salamat sa ato ang buhing Dios no sa iyahang mga awit makalangit. Dalaygon ang atong Ginoo. Okay, ako sang taga-agpagtagat pagyod ang awit makalangit inspirasyon, pero do na pay waiting nga ang magpadayon, pero kung do pay oras ako ni nga taga-agpagtagat. Humani ini mo adto nagyuta sa pulong sa Dios sa Roma kapitulo 13 din ato ang giseries ang pagtuon sa Biblia. Mga problema udangat kanunay. Mangumusta ko di ay sa ato ang mga pinalanggang suking tagpaminaw sa Shiny FM 95.3 nga nanuka diha sa Pilipigan, diha sa Balok, sa Namonbon, sa Punglo, diha sa Kabanbanan, ilabi na sa diha sa Ilihan. Mayong morning, mayong buntag kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. I hope makita-kita ta karong anniversary sa ato ang Shiny FM 95.3. Onay ako ang tinguha ug pangandoy nga magkakita-kita ta og magkahimamatay ta diha sa maong FM station. Dalaygon ang Dios magpanalangin. O niya makita-kita ta ha. Ayaw mo og kanang kapakyas. Kay anang adlaw mga kaigsuonan mora og free gyud ang tanan. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Sapri Candelario og ni Nung Oswald maayong buntag nimo diha og sa tanan nato mga kaigsuonan. Ako mga pag-umangkon diha og sa tanan mga pastor nga matinud-anon. Dalaygon ang Dios sa tanan ako mga kaigsuonan diha sa Balok Santo Niño Tanhay. Ako pasalamat sa Dios sa iyahang pag-uban kaninyo o pagpanalangin sa mga Silva family, mga Ilyama family, sa mga Tano family o sa tanan gyud maayong morning. O mga Akab family, good morning. O si Sister Nining diya sa Pilipigan, good morning kaninyong tanan. I hope ang ato ang pagpangumusta, ang ato ang pangumusta kaninyong tanan nakaabot diha sa inyong Pinoy-anan.
Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Di kinahanglan ang kadaugan. Sa atong pagpuyos kalibutan kinahanglan gyud ang kadaugan. Ang kadaugan mga kaigsuonan ato lamang matikdan kon ang problema kaguol ato nang biyaan. Kang tinuod mga kaigsuonan kon kita nangalagad sa Dios gihimo gihatag na gihuman na sa Dios diha kang Kristo ang kadaugan. Apan kon muhari gani ang problema kaguol sa atong pagpuyos kalibutan ang kadaugan dili nato mamatikdan. Mura tag pildirog dagway. Bantay mo anang pildirog dagway. Ang naong mga kaigsuonan masulubon. O niya ang naong mga kaigsuonan ambot lang lisod kayo ang pagpahiyo. Pero kung naa ka sa presensya sa Ginoo og mabati nimo nga gibiyaan nimo ang problema, gitalikdan nimo kaguol, ang imuhang dagway mga kaigsuonan magkabatan-on. Mao bitaw nang niingon si Haring Solomon, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Ang hitsura manindot, apan ang pagka magulanon, ang pagsigig subo kanunay, hinanay ang kamatayan. Yehe, nasalamat kayo sa Ginoo sa mga awit makalangit, inspirasyon. Kidalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako nagtuo nga nanan ninyo ang Biblia, abli na og o pina ang inyong kasing-kasing o gunahuna sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Samtang padayon kitang magpaminaw sa pulong sa Dios, ako sab mong gidasig nga inyo pong hinahinayan o pag-share ang inyong mga kaila, higala o dasiga usab sila sama sa imuhang kadasig diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan mauning pulong nga naghisgot og katungdanan. Kining katungdanan duty mga kaigsuonan sa matag usa, kinahanglan gyud nga imo na siyang kanang dutihan. Naghisgot nag-duty. Ang usa ka trabahante mga kaigsuonan di gyud na makadawat og seldo kung dili na siya motunga sa iyahang dutihanan. Kung pila ka adlaw ang iyahang trabaho, pila ka adlaw ilang duty, mausad ang sweldo mga kaigsuonan nga iyahang dawaton. Lisod masad kaayo. Sigig sweldo way duty-duty. Sigig walay duty-duty, nya sigig dawat sweldo, murag dili na sad na mao. Kung ikaw ba'y nagpatrabaho o niya sige kaghatag og sweldo o niya ang nahitabo way agi, mura ka anag mura kag nasod ana sa may nasod asa man ka nasod ana. Una mga kaigsuonan, kining katungdanan kinahanglan gyud ng ato ng hinumduman kanang katungdanan. Dili pwede mga kaigsuonan nga mulapas ka, musobra. Daghan manggong term mga kaigsuonan kining ato ang mga pinulungan labi na sa Binisaya, sobra kanang masobrahan, mga katungdanan sa usag-usa, katungdanan sa bana, ari man gyud ta mga kaigsuonan musugod gyud sa kaugalingon, sa kaugalingong pamilya o diha sa trabaho, diha sa simbahan ngadto nas mga tao. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga dili ta maayo nga ehemplo or dili ta mahimong maayo nga tinun-an kung kita mismo wa tay nakatunan. Kay ang tinuod nga gipakita ni Jesus, ang tinuod nga tinun-an katong dunay nakatunan. Mao hinungdan nga si Jesus ming sugo gyud sa iyang mga tinun-an. Kamong mga tinun-an, paglakaw mo, tudloi ang mga tao, himuaw sab ang mga tao nga akong tinun-an, tudloi sila sa akong gisugo ninyo. Kay ang tao nga tudluan unya magpatudlo, do na gyud nay makatunan. Kung sa imong pagkakristohanon mga kaigsuonan, wa gyud kay nakatunan, kristohanon kang wa magpatudlo. Dili sad mga kaigsuonan nga moingon gamiton nimo aron makalikay ka. Aron makalikay ka sa hukmanan sa Dios. Kadi man gyud makalikay ang tao, tanang tao moagi maghukmanan sa Dios. Dito sa hukmanan siyempre pangutan-on gyud ka. Pangutan-on ko, pangutan-on pug ka. Ingnon ka. Nganong wala makakakat-on? Dili gyud na pwede nga mutubag ka nga wa may nagtudlo nako. Kadaghang nagwali, kadaghan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Siya rog
magsalir pagyapon ng muingon ka nga way nagtudlo nimo. Ang tinuod, muingon na lang gyud ka nga adi man ko magpatudlo gyud. Ana lang. Kaysa ipasangil pa ang sayop, ipasangil pas uban ang hinungdan. Sagaran mga kigsunan na hinungdan nga nung wala tay nakatunan ang ato rang kaugalingon. Kung wa kay nakatunan, dili na tungod sa uban, tungod na rin na sa imong kaugalingon. Ngano man? Nganong dili ta angayan nga manumangil ni bisan kinsa? Gipahulam di ay nimo ang imuhang kinabuhi. Gipadala di ay nimo naglain. Unsa man giprinda na nimo ang imong kinabuhi? Unsa may lain pagyod nga kuan? Imo nang gipaabangan, gipaarinduhan nimo nang imuhang kinabuhi. Kay angayan tang moingon nga tungod sa uban, tungod na niya, tungod nila, tungod nimo. Mga igsuon, kung wa kay nakatunan, dili ka kapanumangil. Nganong wa kay nakatunan, tungod ra gyud nas imong pagkatapulan. Matod pa subang mga wali kinsay naigo. Dili man na pangigo. Istorya ra ning ato Kining istorya nato mga kaigsuonan kung mamalandong ra gyud ta makaingon magyud tang tinuod gyud Pastor Gideon man. Tinuod oy. Ang taong walay nakatunan dili na tungod kay walay nagtudlo. Ngano man? Gawas sa unang panahon nga wa gyud magwawali kay dakpon. Muwali sa unang panahon prisuhon, dakpon, bilangguon. Ang uban di ana patyon. Karon pagkadaghanang nang nagwali. Ang problema masad kung ikaw pud giwalihan napunta kas mga magwawaling wala sa balaang kasulatan. Makalibog mangguning ubang magwawali mga kaigsuonan. Moingon sila nga ang Biblia dili maoy pundasyos kamatuoran unya mubasag Biblia. Dili mo mubasa dili kuno maoy pundasyon sa kuaning kamatuoran unya ang uban pong ilang mga kauban moingon sad nga ang Biblia maoy pundasyon sa kausaban. Maoy pundasyon sa kamatuoran mo na mubasag yun mong Biblia. Alisura gining uban mga kaigsuonan. Nagkabulo baliktad. Unya nagkabangga ang ilahang mga diskasyon. Para ragyod ang uban mga kaigsuonan malibungan. Maunang diri sa atong programa, gisiguro gyud sa ato karon nga kinabuhi, gisiguro sa Ginoo diri sa atong programa mga kaigsuonan nga dili ta malipat, dili ta maila, dili ta malimbungan. Aron dili ta mailad og dili ta malimbungan, gidasig ta sa Dios sa pagtuki og pagtuon kanunay sa balang kasulatan. Hatagi grom ang Dios sa imong kinabuhi. Hatagi siya lawak. Sa imuhang pagkadungog sa pulong sa Dios, nga nagdasig kanimo nga hatagig lawak ang Dios, kumusta naman? Unsa may response sa imong kinabuhi? Unsa may response sa nimo sa pulong sa Dios nga imong nadunggan? Nga gidasig ka hatagig lawak ang Dios. Imo bang gihatagag lawak ang Dios? Duna ba kay dapit nga gipili aron didto nimo siya daygon, aron didto nimo siya ampuan? O kaha duna ba kay lawak o kwarto nga diin ka mamalandong sa pagkamaayo sa Dios? Siya ron naman pod sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw wa gyud kay response sa pagdasig sa Dios atoa. Mga kaigsuonan nga hatagan nato ang Dios og lawak. Sa may buot ipasabot nimo Pastor Gideon kanang magamatag kwarto, buot akong ipasabot ug buot ipasabot sa Dios kanang imong higdaanan na manay sulod gawas lamang atong mga balay mga kaigsuonan nga maoy kananan, maupoy sala, maupoy higdaanan. Ang balay karon mga kaigsuonan kasagaran na gitawag sulod. Dito ang higdaanan o niya ang uban mga kaigsuonan ang sulod. Way hipusay. Way hipusay. Ang higdaanan o dili lukuton, dili pilon, dili ipuson. Hangtod pila na ka bulan, hangtod niabot ang panahon, asawa na lay ni puyo. Kay murag ni antod-antod naman. Bati kayo pod. Anak mga kaigsuonan dili gyud na
pwede irason nga busy man pastor. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, dili na maoy balidong rason nga busy kay kanabitang dili makapanglimpyo. Bati kayo. O niya, kung maunay makitaan sa ato mga kaanakan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mausan na ilang makatunan. Kung inani ni siya, nganong ako manang gisutan? Kung dili ta kabuhat sa simple nga trabaho diha sa atong Pinoyanan, unsa pagkaha kanang trabaho na to sa paghatag og panahon sa Ginoo? Kay dili biya na sayon. Sultihan ta mo mga kaigsuonan kanang paghatag og lawak, paghatag og kana bitang panahon sa pagkigsulti sa Dios, dili na sayon oy. Kung wala ta kabuhat sa mga basic nga mga trabahoon diha sa panimalay, like sa pagpanglimpyo, bisan sa higdaanan mga kaigsuonan sa kanang pagpanglimpyo diha sa sala, mga igsuon, di gyud na rason ng busy. Kay kung nabisi ka, magsugod diha sa imuhang mga basic nga mga buluhaton diha sa pamilya. Kining atong programa mga kaigsuonan, pagpahinumdom ra gyud ni nato. Walay laing katuyuan ni ini, matudluan ka, magiyahan ka, mapahinumduman ka sa pinakaimportante. Ang pinakaimportante mga kaigsuonan, kabalo ba ka? Kanang dili nimo kalimtan ang basic nga buluhaton diha sa pamilya. Kinahanglan ma-maintain nimo na siya. Ang paghatag og panahon sa pulong sa Dios, kumusta naman? Unsa may response nimo sa dihang gidasig ka? Hatagig lawak, hatagig panahon ang Dios sa imong kinabuhi. Tinuod ba nga nagbasa kag Bible? Unsa may kapuslanan sa imong pagka-Kristohano kung wa kay basa-basag Biblia? Pastor, di mako kabalong mubasa. Way problema lagi sa mga di kabalong mubasa. Ang problema sa mga kabalong mubasa, gitagaan kag kaalam og kahibalo aron ibasa nimo sa pulong sa Ginoo. Ang problema, daghang kayo mga tao nga nagtuo, wa gyud panahon sa Biblia, pero daghan kay panahon diha sa mga cellphone, labi na sa mga katawanan. Labi na sa mga kana bitawng kalibutanon nga kalihukan, kana mga vlog mga igsuon, mas daghan pagpanahon. Ikaw ba na? Unya, kung ikaw na, muampo din kas Ginoo, Lord, panalangini ko. Wala ka ilada sa imong kaugalingod, maunay imuhang gibuhat. Mo panalangin baka ang Ginoo kung maunay makitaan sa Ginoo nga maayo kaayo ka, nga mangayo, pero sa response sa Ginoo, sa pulong sa Dios, zero ka. Na atong inumduman ha, usa sa mga buluhaton nga ato karong hisgutan, mga katungdanan, the duties sa matag usa ka mga sumusunod ni Jesus. O kini mga kaigsuonan, naghisgot ni sa gitawag kahimtang sa pagpuyo. Nga dapat sa atong kahimtang sa pagpuyo, naputos ni siya o gilangkuban ni siya sa pulong gugma. Dunay gyud kay gugma. Sa bersikulo 8 mga kaigsuonan, humanon ako hangtod sa bersikulo 14 para unyang gabi makalive ta mga kaigsuonan. Adto na tas 14 sa Roma. Una naghisgot nag-ayaw hukmi ang imong isig ka tao. Nindot kay ning mga pulo nga atong hisgutan dinhi tungod kay mauni kasagaran nga gikinahanglan nato nga angay natong mamatikdan o hinumduman sa atong pagpuyo sa kalibutan. Bersikulo 8 ko ha ang inyong Biblia sa Roma kapitulo 13, bersikulo 8 nag-ingon. Ayaw pagapos sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Unsa may buot ipasabot anya peryoda yon. Ayaw kuno pagapos sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Di ba naay giingon sa Biblia mga kaigsuonan, mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Mas bulahan ang gitabangan kaysa mas bulahan ang nagtabang kaysa gitabangan. Kaysa panahon mga igsuon nga ikaw gitabangan,
Di ba doon ay mga panultihon sa ubang mga katigulangan nga moingon sila nga sa panahon nga doon ay offer nga sila tabangan moingon dayon na ayaw lang ko tabangi kay utang kabubuton na sad nako nimo. Kay ngano man ang pinaka sentro dinhi paghigugmaay. Kay ang tinuod nga gugma mga igsoon kabalo baka dili kay ikaw mo'y muhulat. Ikaw dapat kana bitang ang tinuod ng gugma dili dapat ikaw mo'y maghulat og maayo. Dapat ikaw mo'y mubuhat og maayo. Maunay paghigugmaay. Kung naa kay paghigugmaay mga kaigsoon na naa kanunay ang pagbuhat. Ang tinuod nga gugma dunay buhat. Kung ang lalaki mo yung I love you day, inig pamisita, pahumot ray gidala. O niya ang pahumot pag yun na aras ihang kamisin. Perting humuta, perting tisoya. O niya wagani gidala mga kaigsunan nga mayo nga tiyo naman. Noy, ate, cha, call. Day isda call o. Kung gihigugma nimo ang usa ka tawo, doon na kay gibuhat. Usa ni ana mga kaigsuonan, dili lang pagpakitang tao, kundi usa sa mga pagampo. Giampo nimo ang tao. Ang problema mga kaigsuonan sa tao mo ni, isa lang mo ingon nga I love you pa, I love you ma, I love you kung naanas kahon. Ya hilak-hilakan pa. Isa ra makamatngon kasagaran ang tao kung wa na. Sa mga ginikanan, gihigugma ba ninyo ang inyong mga anak? Kay giingon din paghigugma ay kamo sa usa-usa. Tutukan usa nato ang pamilya. Kitang mga ginikanan ato bang gihigugma ang atong mga anak? Or ato rang ipasagdahan? Ang tao nga ang ginikanan nga nagpasagad lang sa ihang mga anak, kulang og gugma. Pastor, wala gyud nako pasagdahi ako mga anak, gipakaon na mo nagtarong, gibistihan, mao bitaw nang nabisi ko, nangandoy mi og kaugmaon sa inyong mga anak. Ang basic anak mga kaigsuonan kabalo mo unsa, tudluan ang inyong mga anak sa pulong sa Biblia. Pangutana, pila kaha ka mga ginikanan ang nagbuhat niini? Pangutana pa gyud, apil ba ka sa mga ginikanan nga nagtudlo sa ilang mga kabataan mahitungod sa pulong sa Dios? Ikaw nga inahan, ikaw nga amahan, imo ba silang gigiyahan, imo ba silang gipanguluhan sa pagkat-on sa balaang kasulatan? Kung nakit-an ka sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wow, doon na kay tinuod nga gugma. Apan kon ikaw nga Kristohanon, kita mga Kristohanon, naghulat rata nga kitay buhatan, dili kay kita mo'y mubuhat, ang mahitabo anak mga kaigsuonan, nagapos tas utang. Mao ni buot ipasabot ayaw pagapos sa utang gawa sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang buot ipakita mga kaigsuonan sa mensahe sa Dios nga angay natong masabtan, dapat doon na kay buhaton alang sa imuhang pamilya. Dili man sad maayo nga maayo kay kang mubuhat ug doon na kay buhaton ngadto uban sa imong pamilya, imo lang ipasagdan. Munay mga gibuhat sa mga parisiyog sa mga sedisiyo nga gisultihan ni Hesus mga hipokrito. Onya sa lain pagyud nga mga pinulungan, mga kaigsuonan, mga hypocrite Christian. Maayong mutudlo sa mga tao pero sa Pinoy-anan gipasagdan lamang. Mga igsuon sa atong programa, walay laing gipangandoy o gitinguha ani, magiyahan ka, matudluan ka. Ang tao nga natudluan og naay nakatunan og nagiyahan sa pulong sa Dios, natarong niya pagdumala ang iyang pamilya.
Kung natarong nimo pagdumala ang imong pamilya o nakit-an ka sa Dios, gamiton ka pag-ayo sa lain na usab nga pamilya aron masuginlan nimo sila sa pinakaimportante nga mao ang pulong sa Ginoo. Ang nahigugma sa iyang isikataw nakatuman sa balaod. Nya atong hinumduman mga kaigsuonan, ang katumanan mga igsuon sa pagsugot, pagbuhat, pagsunod, pagbuhat mga kaigsuon sa pulong sa Ginoo, mauyawi sa panalangin. Kung mutahod ka sa Dios, mutuman ka sa mga pamaagi sa Dios, panalanginan ka. Dili na mistil pang magsigi kag pangayo. Kay si Jesus miingon, sawa paghani mo mangayo, gihatag na nas Ginoo. Sige pangayo. O niya, wala nimo maangkon. Ang may tabuan na muligi. Pero kung wa ka mangayo, gibuhat lang nimo ang pamaagi sa Dios. Giatiman lang nimo ang imong katungdanan, i-bless ka. Sa maragod sa usa ka tawo mga kaigsuonan, diha sa usa ka company, kabalo ko nga kasagaran nato dinhi nakatrabaho og mga company. O bisan unsa nga trabaho, bisag dili company, basta naamoy mga kauban. Pero maghisgot ka na company, nagoy kay mga kauban. Kung nagpaboy ba ka, nagpamid ba ka, unsa may imong nga trabaho, kanang gisulduhan ka, doon na kay mga kauban. Kung naa ka sa trabaho mga kaigsuonan, kung nakit-an ka sa imong agalon nga wa gyud kay palta sa imong trabaho, ang mga adlaw diin imong dutihanan, wa gyud kay absent. Kabalo ba ka? Malipayon ang imong agalon nga muhatag og 13 man, muhatag og bonus, ang uban gani moingon pa gani advance bonus na ni. Tungod kay ang uban gani moingon nga dili ni bonus. Angayan ra gyud ka nga makasinati ni ini kay dili mabayran ang imong kakugi. Naay mga amo ana mga kaigsuonan. Sulaya nakahinomdom ko sa akong amo, gapa-eskwela na kog high school. Unya insik gani tong amuha. Insik. Pure gyud silang insik. Mag-inistoryahay sila di ko kasabot. Gawas lamang kung sitsitan ko unya sultihan ko binisaya. Nya ako mga kaigsuonan, di unsay akong trabaho gyud ko. Karon kay pila ko kabulan nila, makit-an magyud ko nila nga unsay ilang ipatrabaho ako magyung matrabaho. Unya inigika nila, iniguli nila, makit-an magyud nga nagtrabaho ko kay naa magyoy agi. Lisod manggod kaayo mga kaigsuonan nga inigbiya nimo, inigbiya sa imong amo, trabaho kag maayo, panington ka. Nya inigabot, grabe pong paningot. Nya itiming-timing ra pod ay nimo nga mangusog kag trabaho kung inigikan og inigabot. Pero kung wala diha ang imong amo, mangusog po kag pislit sa cellphone. Naamagoy mga trabahante inana mga kaigsuonan nga pislit yun sa cellphone. Ang uban diha magsigig daladalag cellphone, magsilpi-silpi ginagmay o na magchat-chat ginagmay. Kabalo ba mo unsa ana? Nakitaan mo anas Ginoo. Nakitaan mo anas Ginoo. Matingala lang mo nganong wala manggi panalangin ako pagpanarbaho. Wala siguro nag-ampo nako. Naay daghang nag-ampo para nimo. Lamang ang imuhang pamaagi, ang imuhang pagtrabaho, ang imuhang duty mga kaigsuonan, kulang-kulang man. Unya ang Ginoo'y nakakita. Mga igsuon ang nahitabo, gi-offeran ko sa akong amo og paeskwelahon ko niyag high school, unya paeskwelahon ko niyag college. Ni-offer siya. Ka-eskwela gyud ko high school. Unya, pag-eskwela na og college, ni-transfer ko mga kaigsuonan kay doon na po yung lain ni-offer. Unya, pag human ako college, mga igsuon, ni balik ko sa ilaha. Malipayon sila nga ning balik ko, gidawat ko nila. Unya, nahimo na kong family driver.
Unya kay ako ang pagka family driver, mga kaigsuonan, naandan manggihapon nako ang pagpanglimpyo. Naandan na gihapon nako ang mukuan ko kanang mugarden ko sa mga kanabitaw mulimpyo ko sa mga garden. Unya kantigo man ko mong landscape. Mukurtis sa mga tanom. Kumbaga round ko sa akong gitrabahuan. Unya ang nahitabo mga kaigsuonan, ingon siya, ingon ang akong amo, pangitaan ti kag amo nga dakog sweldo. Kay ang imuhang trabaho, kanang ang akong sweldo, ang kaya nga mahatag nako nga sweldo, dili na enough sa imuhang trabaho nga imong gihimo diri namo. Siya nangita, wa magid siya kakita. Unya sige siya hangyo nga maluoy na siya nako. Ang nahitabo mga kaigsuonan, dunay usa ka kaila rasad namo nga nanginahanglan. Unya mauto nga na transfer ko og dako og sweldo. Dako yung sweldo mga kaigsuonan. Mautoy nag-support sa akong cancer sa una. Kaya while nag-cancer ko, nagtrabaho ko. Ga-cancer ko, pero padayon kong nagtrabaho. Naay sakit ang akong lawas atong panahon na. Weak ang akong immune system, pero ang akong jutihanan, mga kaigsuonan, wala nako kanang balibari. Dunay panahon mga kaigsuonan nga mubati kag kaluya. Spiritually naa kay kaluyahon. Pero bisan pa kung duna kay kaluyahon, walay lami nga mosimba, laay nga moadto og simbahan, kapoy nga mobasag Biblia, apan kun ang imong duty, imo ragyong trabahoon, panalanginan gyud ka sa Dios. Ayaw pangalagad sa Dios, ayaw pag-adtog simbahan nga kanang nag-agad sa imuhang pag feelings. Kung moingon ka nga wa may lami isimba, wa may lami mura mag kanang mo simba ra kag ganagana, dili na pangalagad sa Dios. Nangalagad ra kas imong kaugalingon. Ang imong giagad imong kaugalingon, dili ang Dios. Mga igsuon kos Ginoo, kinahanglan nga sa atong pagpangalagad, kay gikan ni sa kapitulo 12 hisgot ni pagpangalagad. Unya apil gyud ni mga kaigsuonan sa gitawag duties. Ingon nga mga Kristohanon. Mga katungdanan sa usag-usa, kinahanglan ikaw mo'y mobuhat paningkamuti nga dili ikaw unang buhatan. Diya sa imong pamilya, dapat ikaw mo'y unang mubuhat og maayo. Diya sa imong pamilya. Og sa panahon nga mubuhat kag maayo diha sa imong pamilya, ayaw sad nagkwenta ha. Kay mura ka ana og nagpahulam. Mura ka anag nagporsyento mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kini buhat kog maayo kay kining bata, kini akong manghod or magulang unsa pa diha. Kining imong tagsa nga kung buhatan nig maayo basig makakuan ni, maka-abroad ni, di gyud ni malimot nako. Mura ka anag ning invest ka sa imong kusog. Ayaw na inanaa mga igsoon, dili na mao. Ingon din sa 9 ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan uban pa naglangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan kana bitawng Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Kanang niingon ang sugo sa Dios nga ayaw pangibog sa asawa sa imong silingan o sa mga katabang sa imong silingan o sa mga hayopag, baka, karnero uban pa sa tanan nga naa sa imong silingan. Ang solusyon dahil ni ini, parion ang gugma. Ang gugma dili bastos. Ang gugma dili mapagarbuhon. Dili sinahan. Ang gugma maayo, mupailob, mutuo, mulaom,
mula hutay gayon. Higugma ang imong siya katao sama sa paghigugma sa imong kagalingon. Walay tao mga kaigsuonan nga magbuhat og dautan sa iyang kagalingon. Gawas lamang ni adtong likoy. Gawas ni adtong mga tao nga may diferensya ang huna-huna. Katong gipanglibog, katong nangalibog nga manghuna-huna. Kabantay mo mga kaigsuonan sa gubat kaniadto nga inigtingog sa trumpita. Pagpatingog sa trumpita mga kaigsuonan ang ilang kontra. Gilibog sa Dios. Sa dihang gilibog sa Dios ang ilang kontra nag-inunayay pagpinatianay. Mauna nga ang taong muunay ragdaot sa iyang kaugalingon, mga tao nang gilibog. Unsa may makapalibog sa tao mga kaigsuonan? Kabalo ba mo? Pagpanapaw, makapalibog na. Kanang manapaw ka, dili nimo mabati ang presensya sa Dios. Unya, napa by chance? Yes, napay chance. Kinahanglan makalingkawas ka. Ayog sugot mga kaigsuonan nga patuohon nimo ang Ginoo nagtuo ka nga sige ra kag panapaw. Dili inana ang Dios nga sama sa tao nga pwede nitong patuohon. Daghang mga tao nga magwali-wali, magdaladala, sige ra pog ako mga kaigsuonan makakita mabugatan unsa kaha ang Dios. Usa sa makapalibog mga kaigsuonan sa hunahuna sa tao ug sa kinabuhi sa tao kining pagpanapaw. Kanang pagdaot, kay kining pagdaot usa ni ka klase nga pagpatay. Kanang pagpangawat. Kabantay mo mga kaigsuonan, damor kang manikas, damor ang taong mangawat, ang sayop murag sakto alang nila. Pero ang sakto maoy sayop. Kabantay mo, kung ang tao walihan gani sa pamaagi sa Ginoo aron panalanginan, muingon dayon ang tao pangwarta. Gusto man dagway kang panalanginan. Kung gusto kang panalanginan, mas labaw nako nga nangandoy nga panalanginan ka. Kay sultihan ti ka, dili ka makatabang sa uban kung ikaw mismo dili makabaton sa panalangin sa Amahan. Unsaon nimo pagtabang kung ikaw tabanganan? Mao bitaw nang damor ka nga panalanginan, damor kang makatigom sa bahandi sa langit. Kay ingon si Pablo, sultihi ang mga dato, sultihi ang mga taong gipialan og mga bahandi sa pagtabang sa mga kabos kay sa pagbuhat nila niini nagtigom silag bahandi sa langit. Ug ang krusada ni Jesus, ayaw kamo pagtigom og bahandi sa langit. Ayaw kamo pagtigom og bahandi dinhis kalibutan kay dunay kawatan, dunay taya. Hinuon pagtigom kamo og bahandi didto sa langit kay wa nay kawatan. Wa nay taya. Apan unsaon man pagtigom og bahandi, kinahanglan panalanginan usa ka. Aron makatabang ka, kay sa panahon nga motabang ka, usa na to ka puntos nga nagtigom kag bahandi. Ang pangutana, unsaon nimo pagtabang kung ikaw tabanganan? Mga igsuon, unsaon man pod aron ikaw mapanalanginan? Kung ang imuhang panabot, sultihan ka, sultihan kas insaktong pamaagi, ang sakto mahimong sayop nimo. Kay naay mga tao nga muangkong naay pagtuo pero ang pamaagi sa Ginoo nahimo hinuong sayop. Kabantay mo kung walihan gani ang tao sa pamaagi sa Ginoo, muingon dayon nga pangwarta na. Mauban ni ang naa sa imo na una. Mauban ni ang naa sa imuhang panabot. Ambot lang nimo. Ang mahitabo ikarampoy mo ani. Ang akong mga pagdasig ayaw tuguti nga ang gisultis Biblia
mahimong sayop sa imuha. Kinahanglan ang sayop maoy sayop, dili ang sayop mahimong insakto ug ang insakto mahimo hinuong sayop. Higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mga manggawawali, mga leaders, mga simbahan, mga pastor sa mga nagkalain nga mga organisasyon nga nagsunod ni ining maong programa. Ayaw gyud kana bitawng himua nga kana bitawng moingon nga mas giatiman nimo ang tao kaysa imong pamilya. Naabay mga pastor nga wa gyud kaapas. Naay mga leaders nga wa kaapas. Grabe kayo makapatambag, grabe kayo makawali, makatudlo, pero ilang pamilya wa gyud matudlo eh. Grabe ka busy sa ministry. Ang pamilya wala de ay maayo. Wala maayo pagtagad. Unsay sugo sa Ginoo? Higugma ang imong isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kinsa man ang himuon natong ehemplo sa paghigugma nato sa atong isig katawo. Atong kaugalingon. Unahon nato pag-atiman natong kaugalingong kinabuhi, tarungon nato ni pagdala nga makasunod ni sa hingpit nga pamaagi sa Biblia, isa pa nato ni buhaton sa laing tao. Apan kon igo ra kas pagwali, wa nimo makit-i ang imong giwalis imong kinabuhi, kon ikaw walihan, ambot lang unsa dagway imong bation. Maunang naay mga Kristohanon, mga kaigsuonan, nga nadugay na lang Kristohanon kung walihan ang wali nahimo na hinuong di mao. Pangutana, ikaw ba ni igsoon? Ayaw tuguti nga usa ka kaklaseng Kristohanon nga ang sayop mao'y sakto nimo. Ang insakto sayop para nimo. Isultihan ti ka unsay imuhang nagipakita kung unsay nakit-an sa Dios imong kinabuhi, imo gyud ang anihon. Versikulo 10, ang nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katawo. Buos sa paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Tinuod na. Kay ang paghigugma mga kigsunan ko, ang tinuod nga gugma naa kanunay ang pailob, paubos. Dili kay maghari-hari, dili kay manghulga. Mao nay tinuod nga gugma. Naay mga kung ikaw Kristohanon ka niya kanang nagpagamit ka sa Ginoo, Kristohanon ka unya nagpagamit ka sa Ginoo, nya isog ka sa imong isig ka magtotoo, hulgaon nimo nang isig ka magtotoo. Usa sa mga hinungdan nganong dunay mga Kristohanong isog ug naay mga Kristohanon nga kana bitawng kanang daling makabuhat og dili maayo, labi na sa mga alagad sa Ginoo, tungod kay doon na sila gisaligan ug dili ang Dios ang gidalangpanan. O niya dili man na siya bag-o. Nya atong hinumduman di na katungdanan sa Kristohanon. Ang katungdanan dapat natong mga Kristohanon ang paghigugma. Unsa gid anang gugma? Ang gugma mapailubon. Ang gugma mapaubsanon. Unya ang pangutana, sa imong pagkaklaseng Kristohanon, kumusta naman ka? Ikaw ba ang gihulga or ikaw mo'y nanghulga? Kung asa ka dapit, unya narabay kasagaran kung kung sa imuhang pagpakisayod, pag-examine sa imong kaugalingon, ayay, naigo man. Masuko gani ka. Wagi lami ang imuhang paghalad sa Ginoo.
sayang ang imuhang panahon. Sayang ang imuhang mga sakripisyo. Mao bitaw nang kita nga mga Kristohanon, grabe kaayo ang pag-atiman sa Dios. Kanunay tani ang gipahinumduman, kanunay tani ang gisultihan, kanunay tani ang gitudluan sa angay natong buhaton sa atong pagpuyos kalibutan aron dili mahimong kawang ang tanan. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon mao na kini ang panahon nga angay kamog magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsunod nato sa pagtuo. Kumusta naman to nga pagtuo ray makaluwas? Kung unsa may inyong interpretasyon ani. Unsaon man na inyo pagsabot sa paggipasabot sa Dios. Ang tinuod mga kaigsuonan paingon ta sa kaluwasan. Naluwas tagikan sa sala pero paingon tas kaluwasan sa katapusang hukmanan. Unya ang pamaagi aron maluwas ta sa katapusang hukmanan nga dili ta maapil sa mga taong silutanan, ang atong binuhatan ampingan. Ang ato ang binuhatan kinahanglan sibo ug subay sa balang kasulatan. Nangandoy man dagway ta og langit. Nangandoy man dagway tag kinabuhing walay katapusan. Nangandoy man kahata mga kaigsuonan makasulod og kapahulayan. Susihon nato ang atong binuhatan. Kung doon na ba tayo paghigugma sa atong isig ka magtotoo. Mailhan nimo mga kaigsuonan ang tinuod nga naigugma sa iyang isig ka tao, kanang taong wa magbisyo. Sultihan ta mo, kanang taong walay bisyo, maunay tinuod nga dunay gugma sa iyang isig ka magtotoo. Ngano man Pastor Gideon, paghukom naman na. Sultihan ta mo unsay gipakita. Unsay gipakita sa Dios diris akong hunauna og sa akong kasing-kasing. Nganong nakaingon ko ana nga makaingon man ta nga paghukom, wa man koy gipuin og tao. Aron makaingon tang naghukom ko. Igo ra nakong gisugilon og unsay gipakita sa Ginoo kanatong tanan. Nga ang tao nga wala maghigugma akanang ang tao nga dunay bisyo wala gyud na mahigugma sa iyang isig ka tao. Kay ngano man iya man ganing giabusaran ang iyang kaugalingon. Naminaw mo? Hinumdumi ang bisyo pag-abusar na sa iyang kaugalingon. Kung ikaw Kristohanon nagbisyo ka, giabusaran nimo ang imong kaugalingon. O saon nimo paghigugma sa imong isig ka tawo nga mismo sa imong kaugalingon, wa gani ka mahigugma? Hipokrito ra kaayo po ga. Nga motambag ka sa imong isig ka tawo, sa imong kaugalingon wa nimo buhata. Nakuha ninyo? Ngano nakaingon ko nga ang taong naibisyo, wala na mahigugma gyud sa iyang isig ka tawo. Kaya mangganing giabusaran niya iyang kaugalingon sa pagkaang laing tao. Siguro, nay mga tao nga pagpakitang tao. Ang tinuod nga nahigugma sa iyang katao, ang tinuod nga nahigugma sa iyang pamilya, giampingan niya iyang kaugalingon. Giatiman niya iyang kaugalingon aron sa taknag panahon manginahanglan iyang isig katao iyang pamilya na asya makatabang sa tanang sitwasyon. Ang pingi imong pamilya, ang imong kinabuhi, ang imong kaugalingon, ang pingi ayaw abusari, ayaw papasmo-pasmo. Daghang kayo mga Kristohanon, papasmo-pasmo o niya ingon dayon, apo asal lang ni, yaga-yaga kay dating. Versikulo 12, hapit na matapos ang kagabion og duol na ang kabutagon busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit og isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kayag. Mao nang niingon ko nga ang taong naibisyo, wa gyud na di hanap kayo ang iyang gugma sa iyang sikataw. Nagani kay bisyo? Unsa man ang bisyo? Kanang panapaw. Bisyo man na. Mga buhat nga dili makaayo sa iyahang
tinun-an sa iyang pagkakristohanon. Kinahanglan isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Unsa man ang panalipod mga kaigsuonan? Unsa may buot ipasabot aning panalipod sa kahayag? Adto ta sa Epeso, nag-ingon dinhi sa Epeso kapitulo 6:14. Busa pangandam kamo gamita ang kamaturan ingon nga bakos ug ang pagkamatarong ingon sa lipod sa dughan. Kinahanglan sa imuhang kaugalingon tarong ka. Sa imong pamilya tarong ka. Kung ikaw Kristohanon, dili ka tarong sa imong pamilya. Dili ka tarong sa imong pagkabana, sa imong pag-asawa, sa imong pagkaginikanan, sa imong pagkaanak, sa imong pagkaigsuon. Unsaon nimo pagkasiguro nga tarong ka sa ubang mga tao? Mao na diri sa 13 pagtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga nas kahayag. Kay ang pagkamatarong nga gikan ni Kristo mga kaigsuonan nga atong isulob diri sa atong pagpuyos kalibutan maunay manalipod. Versikulo 13 magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga nas kahayag dili magpatuyang sa paghudyaka. Unya dili sa pagpatuyang sa paghubog-hubog. Moingon dahin po tong kusog mo inom. Okay ra lagi pastor. Okay ra lagi nang maghubog. Dili mo inom. Dili lang magpatuyang. Dili sa kahilayan o kalawayan. Dili sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinuon himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod og ayaw kamo padaog sa inyong lawas nong kaibog. Usa sa makapalisod yun sa tao, kaibog. Ayaw kaibog. Ayaw kaibogi ang mga butang. Kung hingibugon kay ka, ikaw ray nagpaanto sa imong kaugalingon. Kay kung hingibugon ka, kautang-utang yun ka. Maunay makita nimo sa mga taong hingibugon. Unang ako ang mga pagdasig ayaw mo pangibog. Awit makalangit ang magpadayon. Dili magpadayon sa pangibog o dili magpadayon sa pagkinabing matarong. Kay ang pagkinabing matarong mao'y salipod sa atong dughan. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Adunay kadaugan! Yara gayud ang maluwas, ang magpadayon sa katapusan. Siya ra gayud ang gantihan. Isang dunay mga pagsulang, dawaton taog ikalipay. Kasakit niining kalihutanan, lumalabay lamang. Mayong pagiguban, walay katapusan pagkamaayo sa Ginoo. Og si Joanna Carsano Torres. Mayong butag pa sa request mi og kanta kay sige hangyo ako anak. Request kanta Hesus salamat o ginikanan. Okay. Atong oras alas 11:38. Si Charina Magaliano, please morning sa mga buhing Kristohanon, ilabi na nimo pastor. Si Prima Tulabing Silvano, maayong butag lit ako o kira, nakabati Japon ko sa imo mensahe. Okay. Si Dorlene in Cabo Tinsay, Juan 14:1, ang pulong sa Dios kag Dios pulong. Maunay amo ang gipasalamatan sa Ginoo na nimo pastor sa imong kinabuhi nga nakapahibalo sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi sabtang ni apaning kalibutanan.
Si Prince Bindulo, salamat gid pastor sa akong gi-request nga kanta sa inspirasyon kag ako gid nang gibalik-balik na request pastor. Kay daghan kong makuha nga bagay himuon samtang buhi ko sini nga kalibutan. Pastor sina nga kanta. God bless pastor. Si Jocelyn Olagier, hello pastor Gideon, maayo butag. Request ko tanging alay ko. Okay. Kung gusto mong lamaan ko ang kinabuhing dayon, dawat ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Buntag matud panibing dandan tinuod jud na pastor. Jocelyn matud pa nagbantay ko sa imong live kagabi. Wala ko ka live kay birthday sa among anak unya daghang kong bisita. Unya usa ako na lang gi-replay ang ako ang live sa ato ang FM station. Unya na apoy naminaw. Diri sa atong live ang pulong mo kinabuhi ko wala gyud ko ka live kay daghang kay kong bisita. Kay birthday ang akong anak kunya naami giluto-luto sad nga manok. Manang salamat sa Ginoo. Si Gina Kamahalan, maayong butag. Joy Panhay, dili man naminaw akong anak pastor sa pulong sa Ginoo. Mao na kay wala man maanad. Kay sa gagmay pa na sila, gianad pa unta na sila maminaw gyud na. Kay ang mga anak gagmay pagidisiplina na inikadako magdako na nga na respeto maminaw gyud na diha sa pulong sa Ginoo. Pero kung ang anak pinasakdan sultihan ko kamo kana bitaw gamay pa wala matren mintras gagmay pa inyo na nang gitrain. Dili kay ingnon raman nga ay sagdi lang kay magtagbaw na sa ilang pagkabata. Wala pasagdahin na inyong mga anak magtagbaw sa ilang pagkabata kay kamo pod tagbaw pumugutong. Maunay usas mga problema bitaw. Mao bitaw nang mitras gagmay pa. Tudluan og anaron batasanon na nato sila sa pulong nga naas Biblia. Dili kay magbatan-on na sila isa pa nato sultihan nanay nakakat na unya na naman sila nakatunan. Unya ang ilang nakatunan gikas barkada. Magsilbi pa nang imuhang gusto nga ipaslak nila nga mga pagtulunan nga wala nila maikinaiya. Muna ako mga pagdasig kita mga ginikanan kanang mga bata ato na silang tutudluag batasanon. Musimba ganita una natong tan-aon ang kahimtang sa atong mga kabataan. Dili kay inikadagko maorano isa pa nato mga kaigsuonan ko anon. Sulti-sultihan. Sa pa may silbi anak nga nakakaton na sila mga pagtulunan sa uban. Awit makalangit mga kaigsuonan labaw sa gipangandoy. Labaw sa gipangandoy. Ako maingon gyud ko nga depende ra na sa ginikanan kanang pagtrain sa mga bata. Moingon gyud ko anak. Kay ang giingon sa Biblia tudlui ang inyo mga kabataan. Sa gagmay pa lang gitudluan na nato dapat sila bala ang kasulatan. Kay kung magdagko na sila kana magbayong-bayong na sila magdulodalagitan na sila isa pa nato na sultihas pulong sa Ginoo panimba mo niya maor na ito isulti panimba mo kay kuan di na magsalit. Sa presensya mo
Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 6 ang sa unahan. Wala gyud na moingon ang Biblia nga inikadagko sa inyong mga anak tudloi sila. O sa giingon, itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Gagmay pa lang ang inyong mga anak na batasan na dapat ang pagbasa o pagpaminaw sa Biblia. Dili kay igo na lamang kitang mga ginikanan mo yaw-yaw. Ang ubang mga ginikanan mairang mo yaw-yaw. Sister Teresa, ako pastor, mosulti ko bahin sa akong pamilya. Gusto ka pastor? Tinuod nga wala ko makatudlo sa akong mga anak sa pulong sa Ginoo. Pero ako pastor, na-struggle sa akong kinabuhi. Hilom ko nga sangpit sa Dios sa tanan akong naagian sa akong pamilya. Ang akong pagkamama, gibuhos ko tanan nga akong mga anak, giatiman ko sila uban sa panalangin sa Ginoo. O karon pastor, nasakit nako pastor ang akong anak nga nagdupa sa tanan uban sa akong hilom nga pagsangpit sa Ginoo sa Dios. O karon pastor, dako kayo ko pasalamat sa Ginoo kay okay na dialysis man ko, pasalamat ko sa Dios kay nakita niya ang akong pag-antos. Salamat sa atong buhi nga Dios, hangtod karon buhi pa ko. Amo na sinatian ni Sister Teresa nga giatiman niya pag-ayo ang iyang mga anak sa iyahang pagkainahan, sa iyang pagkamama. Karon sa iyang pagkasakit, wala sad isalikway sa iyang mga anak. Ang iyang mga anak maoy minto pa sa mga panginahanglanon sa iyang pagkainahan. Una nga kitang mga inahan, atiman na to ato mga kabataan. Dili lang kay yaw-yaw na yaw-yaw, kusog kay mo yaw-yaw, way nahimo. Mamaluwas ba ang taong mutuo siya apan wala na nagasimba? Pero mutuo siya nga ang Dios naa sa iyang kinabuhi, gani miingon siya, ako mituo nga ang Ginoo maayo kanako. Sultihan ta mo, kanang muingon nga mutuo niya wala mo simba, unsa man nga klase nga pagtuo? Ang tinuod nga tawo nga nagtuo misimba gyud na, wala magpasabot nga kinahanglan mo adto gyud nagsimbahan. Kay ang pagsimba dili lamang ang pag-adtog simbahan. Ang pagsimba bisag kanang naakas imohang panimalay, pwede kang magkasimba sa Dios. We come to your presence, O God. Pwede kang magkasimba sa Dios, mga kaigsuonan. To each one ng lahat. Ang usamang gud sa mga problema, mga kaigsuonan kus Ginoo, gatuo ang tao nga kung moadtog simbahan maunay pagsimba. Og di ka adtog simbahan wa ka simba. Di man na mao. Kung moadto kag simbahan og bisan di ka moadto og simbahan, nakigsulti ka sa Dios, nakasimba ka ana sa Dios. Moadto kag simbahan, imong una-una naaras mga tao, imong una-una pagpangumpara, pangutana nakasimba ka na? Wala. Pero bisag kung naa ka sa balay, gitagaan nimo grom ang Dios, nagbasa kag Biblia, naminaw kag mga awit makalangit, unya samtang nagbasa kag Biblia, nihilak gani ka sa pagkamaayo sa Ginoo, dili mapugna na imong kaugalingon. Pero ato ka simbahan, hilak kag maayo, unya nara pagyapon ng kasina, nara gyapon ng kasuko. Sultihan ta mo mga kaigsunan, gulug-ulugan rin nyo yung kaugalingon. Kaya ang tinuod nga pagsimba, mga kaigsuonan, mao ang pagpanugyan sa kinabuhi nga to sa Dios. Ato naman nang gisgutan sa Roma Kapitulo 12, bago pa man lang nato naghisgutan. Usahay manggod kining tao, mga kaigsuonan, iyang pagtuo nga kung dili makaadtog simbahan wa makasimba. Sultihan ta mo, ang tao nga moingong nagtuo wa makasimba, but ipasabot wa gyud mo makigsulti sa Dios bisag siya ra usa. Mao man ay mga tawo wa gyud kasimba, kanang walay pagpakigsulti sa Dios. Gatuo ka nga kanang moadto kag simbahan nakasimba kas Ginoo kung dili ka makigsulti sa Dios.
Kay daghang mga sitwasyon ibin sa akong kinabuhi kaniadto. Nganong nakasulti ko niini kay ako mismong kinabuhi. Siya ron na pugwa kakaagi wa mo kaagi anak nga kinaiya. Ako rin nakaagi anak. Sultihan ta mo nakaagi ko anak. Nganong kapoy kayong pagpangalagad kay mo adto rag maniid. Murag nang espiya lang didto. Isip batan-on kong lalaki mga kaigsuonan kaniadto mo mangita mo adto gyud simbahan mo adto gyud ko adto kay naa day koy naibgan. Kanta-kanta po dito pero akong kasing-kasing akong mata pasiklap po dito. Unsay resulta? Panalangin dili makaangin. Mo nang moingon ko dili tanan nga naa sa simbahan nakasimba. Kung tinuod ka nga nagtuo wa magpasabot nga di ka kasimba. Ayop na amoy makuhang pagtulunan mga kaigsuonan. Si Rose Binaraw Bilyarin, salamat sa pastor sa pulong sa Ginoo. Si B. Ali Bamin. Okay. Pwede mo request kanta Pastor Makalangit, Pastor OFW gugmang maunungon. Unya na lang nako ning gabi kantahon Sister Jerly Salvia Pigalan. Atong oras alas 11:50 naman. Unya manalimilit lang usa ko. Unya kini inyohang mga kanta nga inyong gi-request. Ako rin balikan unya. Ako rin balikan unya. Baliki ra sa ninyo request para ako makanta unya. Pero kay alas 11:50 basta kay balik lang ko unya mga kaigsuonan. Ako sa ning paspasan lang usa kining pagbasa sa mga mensahe nga gikan sa ato ang mga kaigsuonan. Si Ryan sa Banal. Morning Pastor, salamat sa Ginoo nga na mahumanag jud ang FM radio daghan makabati sa pulong sa Ginoo. Din maghatag kag kabag-uhan kaluwasan sa tanang tao. Nindot unta maabot na diri sa Kamutis. Kung nakakunik ra gyud ko sa Kamutis, tinguha nako nga naay FM station. Kay ang ako ang kinabuhi mga kaigsuonan walay laing gipanganoy gitinguha niini. Kung naamay gisunod na kong pamaagi sa Ginoo diha sa Biblia kini para gyud sa mga bulaton sa Ginoo. Dili man ta katukod og FM station kon kining pamaagi sa Ginoo na abusaran lamang sa akong pagdumala. Kay gatuo ang ubang mga tawo mga kaigsuonan nga kung maghisgot gani og pamaagi sa Ginoo pangwarta. Sultihan ta mo mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo, ang programang ang pulong mo sa Ginoo, gauban ang Ginoo. Gaatiman ang Ginoo kay gigamit ni pag-ayo alang sa kaluwasan o kabag-uhan sa mga tao. Di gusto ang Ginoo nga dirila sa social media madunggan ang iyahang mga pulong kundili sa mga kabalayan. Mohinungdan ang FM station gipadaghan sa Ginoo o gihimong instrumento ang atong programa pinaagi sa mga alagad sa Ginoo nga gigasahan usab niini sa pagpanukod og FM radio. Muna mo ingon ko katong mga tao nga tinud-anay nga nagbuhat sa pamaagi sa Ginoo sa paghatag sa iya sa Ginoo wala makawang kay ngano man nakahuman ang inyohang gugma sa iya sa Ginoo sa mga buluhaton alang sa kaluwasan sa mga tao. Si Valerio, maayong buntag Pastor, watching from Pulumulok. Si Anib Sirinio, thanks sa mga advice. Salamat sa Ginoo, no? Salamat sa mensahe sa Ginoo. Ang Dios akong gipasalamatan sa iyang pag-uban pag-atiman kanato. Ingon dinhi mga kaigsuonan, thanks sa advice nimo Pastor kay makatabang jud sa atong mga ginikanan nga nagpabaya sa ilang mga anak. Tinuod biya na daghang kay mga ginikanan mga kaigsuonan nga labi na ron sa social media. Grabe maka-cellphone. Pero wagi panahon sa mga anak. Naanoon kasaba paningka. Unsaon man aron makatabang ang inyong mga anak sa panahon nga kamo mahimong matigulang kung kamo mismo sa inyong pagkainahan, sa inyong pagkamahan, ang inyong nakatunan nga makita sa inyong kabataan pagpaningka o pagpangasaba ra.
Unya Kristohanon, pagkabati ang tanaw. Wala mo makabantay ana, ako nakabantay ko ana. Daghan kaayong mga amahan ug inahan. Dili ka antigo nga mopabati sa gugma ngadto sa ilang mga anak. Kasaba noon paningka. Kamo diha. Kining akong pagkiksulti ninyo mga kaigsuonan, gikan ni sa akong kasing-kasing. Wala ko muusik og panahon sa pagkiksulti ninyo nga wa mo'y makatunan. Ming halad, mi sakripisyo ko tungod kay naa ako'y pagtuo nga kun sa inyong pakiguban sa to programa mudawat ra gyud mo, sultihan ko kamo, panalanginan mo sa Ginoo. Sister Teresa, husto ka pastor bisan og dili ka simba, makaampo ikaso sugid mo ang tanan kung saka ang Dios maminaw nato. Dahil ka ang Ginoo bisan naa ka sigdaanan. Awiti siya, pasalamati siya. Mao bitaw nang ipha ang panalangin sa Ginoo kung giunsa kaniya pag-atiman. Di ba diha nimo mamatikdan ang iyang presensya. Mabati nimo ang iyang presensya. Mura kag maibtan og tunok. Pero mosimba ka dito sa simbahan niya, moingon ka nga simba unya naniid lang ka dito. Pagpakitang tao o buwan niya, mosimba kung naibag-ong mga napalit. Simba nito kay bagong napalit. Pastor, salamat sa mensahe sa Dios nga imong gi-share nimo, pastor. Ang uban mo simba kay naay mga milagro. Kabalo ba mo mga kaigsuonan kung ang atong pagtuo nag-agad lag milagro? Na dali ka anak masulod sa bulsa ni Satanas. Kaysa katapusang mga adlaw ang larawan makasulti o makahimo ganing milagro. Dapat ang atong pagtuo dili pinaagis milagro, kun dili pinaagis mensahe Ginoo, mao nay tinud nga pagtuo. Daghan karang kay mga tao, mga simbahan ning tubo tungod kay naay milagro. Dili tungod sa kay nakasabot sila sa mensahe Ginoo. Kung magmilagro, moabot ang katapusan mga kaigsuonan, grabe biya ang magmilagro si Satanas. Unya, inig milagro ni Satanas, dili biya na siya mga sigilon, ako si Satanas. Dili biya na siya mo ay nana. Moingon biya na nga, ako si Jesus. Mogamit biya na sa Biblia. Pero ang kinaiya og batasan ambot lang. Siging simpron padayon lang pastor bo uluhaton sa Ginoo kay ang Ginoo nagatan-aw gayud sulod sa imong kasing-kasing. Ang taong manubag sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo, pastor watching from New Zealand. Salamat sa Ginoo nga ikaw gigamit para namo nga naa sa layo. Okay. Salamat kayo Joy Panhay. Dalaygon ang Dios mag-atiman kaninyo. Kami nga inyong igsuon nagpaluyo kanunay sa mga pag-ampo alang kaninyo. Si Jennifer Camacho, salamat sa pulong sa Ginoo pastor. Si Armando Inglaterra, maayong buntag pastor watching from Island Garden of Samal. Greet ko sa akong kauban sa Bible School sa CMS Sis Lorna og Brod Alvin og sa tanan nako nga mga kauban. Salamat pastor pagbasa pastor Gideon. Pangumusta ko sa inyong maestro, pangumusta ko sa inyong mga pastor. Ina nga si pastor Gideon nangumusta kaninyo. Si Chari Dagansin, maayong buntag pastor imo sa imo pastor tanan nga naminaw sa imong mensahe. God bless sa imo uban sa imong pamilya. Kisalamat sa Ginoo. Okay, magampo ta mga kaigsuonan sa dili pa mosod ang alas 12 manamilit ako og dalaygon ang Dios paday magpanalangin sa matag usa nato ka kinabuhi. Salamat ta sa atong Ginoo nga naghatod og mga mensahe nga mao'y gikinahanglan sa ato ang pagpangalagad kaniya. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga among nadunggan. Salamat o Dios nga sa imong mga pulong among nahinumduman ang unsa may angay namo nga buhaton nga maoy among katungdanan sa among pagkakristohanon.
Padayon mo kaming dasigon og hinumduman nga ang among mga nadunggan karon dili gyud namo ibaliwala kun dili amo kining paningkamutan nga among mabuhat. Ilabi nas among tagsa-tagsa ka Pinoy-anan. Ako silang isalig kanimo bisan pa sa ako ang mga kaigsunan nga dunay prayer request, complete healing. I declare nga niining taknaa imo na silang giayo. Bisan pa sa mga kaigsunan nga dunay gipamati, akong gideklarar ang kaayuhan og ang kabag-uhan kausaban mao ilang makit-an og masinatian sa pagpuyos kalibutan. Ako silang tugyan kanimo, ako silang isalig kanimo amahan. I-bless Ginoo bisan pa ang ako mga kaigsunan mga OFW, ang ako mga kaigsunan nga nagtrabaho Luzon, Visayas, Mindanao og sa gawas sa nasod. Ako silang isalig itugyan nga kanimo guniti kaming tanan kay wala mi mahimo kun wala ka. Mga pagdaig pagpasalamat among ihalad diha kanimo amahan kay alang lamang kanimo ang tanang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagapanalangin kanatong tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Magapagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo